laglag para 4 quarters. Third battle for the night. Yeah, everybody make some noise! Yeah, salamat sa itong venue karon Azul dos Lubuan, Ipo Sikong. Salamat permanente sa itong venue. Shout out sa mga tropa sa Iloilo, Bureau, Giray Letra, sa Bohol, Hurapan, Rapatulig, shout out ni Ilstrucks, Flip Top, Batulig, ug sa uban nga nasa Visayas, shout out yung tanan. Shout out Dalam Dabat TV, shout out ni Kokoy. Og sa lahat ng tanan karon pagpatay. Sa wala. Gikan Lapu-Lapu. Make some noise for Renzaurus. Original. Let's go. 100%. Sound to. Gikan Cloud. Gikan Consolacion. Make some noise for Cloud9. Sa Western Needed area na si Once Arapolo kanang 5 days lagi din ako iwat kini 2 ko 1 minutes panikamutan lagi din ako gid. Ano nagkwentos? Tawag si Cloud9, una si Renzaurus. Yo, minatatanan na! Para sa laglag para 4 quarters. Yo, minaw. Round 1, Renzaurus. Yo, pildi na daw ko daan. Kay paporitos kadaghanan. Bisan magpauwan daw kog linya, wa daw gihapon ko daganan. Pero alam ni ka twist nga murag contortionist. Kay bisag unsaon og bundak-bundak aning Cloud, di gyud niya kayang itagak ni nga Renz. Kay quarter na, siguradong mangigo ang kada line. Kay 8:45 ang minute hand. Untop ni sa 9. Kay di ka palag. Bisag kaning 9 kina ay ball. Kay dali ra ni isud sa side pocket ni si 9 murag nagduwa kog pull. Taas ang tanaws ko galingon, maong pangalan niya Cloud, apan mura kog dog-dog, kaya ang akong sound, amo dominate aning Cloud. Maong pawanan ko nung kumo, murag dagom, siguradong manglagom niyang Cloud, kaya kung punchlines, murag text files, siguradong pasok kay butanganan niyang Cloud. Kay batay kinig style, kusog ni siya manaway, dapat ang samin unta ang giuna nimo og saway, kay grabe manaway, apan ang dagway mas problematic, dapat nasa magazine mong hulagway, di mas na-issue ka sa image. Kay bisag asa kang angle, murag yun ka sa smigol, na pa'y simod nga katuybo, pacifier ni mo pabuto nga mo whistle. Di ba yung ana mong style, pabuto, di ba yung ana mong style, tiraw ng kontra sa pisikal, way duda nga Montero ka, kasi pagbangga, nagpataka, di bangga ka sa mas technical. O siya si Cloud9, tamis kay pangan, sa chocolate gibasi ang pangan, aron pagka-bitter matabunan, kaya ang pagka-bitter ani grabe, ilabi na og mapildi, pamati niya batong bakal, bisag di siya si Ani. Kaya kung dili ka bitter, kanil mga i-post sa FB, nagikilaw ka karong gabi, nga murag sa Nat G. Kung kanin tagalasyon, kigirasyon, o ikaw ako ang gikaon. Ikaw tagalasyon, ikaw ako ang gikaon. Kay murag ng food trip o talaba, kibuhat ning gagaya ni karon. Kani kay mukbang, kaning Cloud9 gikaon sa tubangan sa cam. Apan ikaw ako ang tagaan, para makatilaw ka og tagam. Round 1, Cloud9. Himuon ko na yung dugdog, kaya tas bugo. Ikay mo na kong dugdog, ikaw himuon kang iro. Kaya kaya action ha, peki. Game. Di atras, sa 1 minute, ang makapangandam og taas, palain ba ni mong taras? Game, di atras sa 1 minutes, ang makapangandam og taas, kalain ba ni mong taras? Kung saan ni mo pag-abot og layo, kung magsige kag atras. Ha? Gitugdas ato, ikaw ra, pero tibok ra pulo na angol. Ang nakasakit niya si Enigma nagmahay niya si Sir Leo yung gibason. Ton, umapil ka ni kagera. Gera na ginani kaya unang-una mag-usap-usap. Ay, kung na, pwede kang wingon, unya na ka mapilugubat, kaya mo tanaw pa kag Pornhub. Bugo pa ang snap, imong tira pang amaw. Magpalaw-law, pero yung intonation, paigbapaw. Paminaw, ingon ani ka mo deliver. Murag grenade! G-Block! Batang yung ipatong sa Netsu! I am born
buot. Pagsundog na ko sa imong style, nabugo ko kaniyot. Ha? Way buot pag ka musuwat, bugason nga agta. Prayaning, buslot akong sapatos, di na akong kaagi, kung siya'y pastoryahon, laom na na. Di pwede na nga buslot na, kit-kit mag-ilaga. Banga pa ka mao karon, mura kag memory card na full, kaya kani akong gikuha, di na ninyo ma-save. Ako lang gisundog imong style, aron ipakita akong sa Palawan ay mas labaw ko nimo creative. Kay incentive ra magud ka in short. Kakapin ra kas buyag. Di ka sweldo sa Rapolo kay imong abilidad, walay dako nga mahatag. Oh, when speaking of mahatag, pero mag-away sa imong asawa kay bigaon kayo ka. Gusto ka mag-revolusyon sa kulon kay nagkasakit kag AIDS sa. Huwag ko pangitaan ko mo kanta akong tubag. Di ko sunggo ko'y peste. Nagsalig ka nga na kay sound trips mga adik, ang title, Bisayang Rugby! Bisayang Rugby! O Rugby Boy! Kanang angels ni mong gipang spit, gamit na sa akong mga nakontra, imo rang gipunit. Mismo ikaw nakadungog na, pero nganong, imo, kaya akong gigamit. Buisit! Bilang rin yung SGI nga, Lopez! Asa yung Tagalog Pilipino? Wow! Bilang historical ang gago. How ironic na historical kakaayo, pero gitagak ang Bonifacio. Ha? Gipisto ka sa Marshall, imong ginikanan di tapat, mo kasi pinginambong katagalapo-lapo ka sa una og karon wa ka apil sa gubat. Ha? O wa ka apil. Sakit lang una-una na pareha mo J-Block taga-upon pero di mo paliya og level. Lawan pa lang klaro nang lawan pa lang klaro nang di ni magsilbi sige ipakita na sa imong wa ka delivery ara na sa imong react sige ikaw wa ka sabot sa imong gisulti. Kanto. Yo, wa ta sa Jordan. Apan dead gihapon niyang si kay manglutaw iyang kabugo sa kuang ipang sulti. Kay kusog ni mo ribat, maulami kay ni Duklon. Kay mong ribat murag appearance mo sa finals. Kay wa sa koneksyon. Kayang imong gipang-rhyme ka to kay wala nag-connect. Kay style nimo basta rhymes. I'ma break your neck. Kay nagpataka ra tabi, murag silingan nga chismosa. Kay mong rhymes murag inganyo. Kay bisag asa ra punta. Nagpataka ro ka og rhyme, ikaw man unta kay rhymer. Murag nagpinal nga kolumnista, kay weak ka nga writer. Kay grabe kay namaw, ningiyang pag double meaning. Kay iya ning gibuhat para murag bright niyang buing. Kay meaning mga bitaw, mga tao di gyud makapansin. Ulti mo ikaw wa ka baw na sa imong gipang buhat. Cancer ka sa sin. O cancer, kay way ayo ni bataa. Kay last event niya sa CRPL kay wa gyud ito nga. Bastos, way grado niya battle MC. Maong sunog ka karon para magka-degree. Apan binta ni sa crowd. O siyang paborito, kay daghanang nailag sa inamaw niyang estilo. Daw siya na worship kung kaninyong giidolo. And faith ninyong gi-idol mong ayaw mong ani pagtuo. E di ni creative sa vocabulary ni gipit. Murag barado nga inidoro kay balik-balik lang shit. Sige ra nigbalik sayang kulukoy, kulungo, buangon sa uplok. Kung unsa ka gamay sa imong vocabulary, ingon na pod ka gamay imong utok. Kay gikatawan ka nila ditungod sa imong mga joke, gikatawan ka nila tungod sa imong kabulog og sila kay nang react bisag wa sila kasabot. Tungod na sa imong kamubo, imong kabugo kay ilang na overlook. Patay ka sa akong flow. Grabe yun. Grabe yun kawa. Maong saudaling sapat, total banga ka mo rap. Kaya sa metro ang ritmo, maong may pulso ang flow. Kaya baka NC Water District, kaya pirme patay ang flow. Patay ko sa pagpunta. Pong panidodong, nag-reference kay Lapu-Lapu pero karon squarter ikaw mo dili ka suong. Ha? Usa ka buwan kang nakandam ako, tunga, pero di gihapon ni mo lampos. Oh, way nakaget sa nako usa ka buwan. Tunga kay sa kwarter ni matapos. Ha? Tildi okay pero di ka kaduha tagon kanila. Los. Oh, los ni mo. Ano batil na kag naihangyo. Sa sunod pagdag patis kay muduwa ram kag naituyo. Bogo. Undang na lang sa battle. Pag-focus na lang sa rap. Ay, taas kay ka mo set up pero imong punchline muragi hapog set up. Mao gani undang. Total may maka mo set up pagpideya na lang. Total pagpideya na lang. Total may maka mo set up pagpideya na lang. Nagbinuang ako nga nasuko kay wa ko kalolo tungod sa busy na ako nimo buangon.
Ha? Umutog ako utin, ako na lang taong napugon. Ulamig ang napugon. Ay, piningasi kay Giatay. Di man inahimura kang gahe, kay basta mo split ka ang crowd. Patay. Nya sa kumpangan, kusugay manaway ang panuway. Wani mo na ang aron matagan na kag-break. Sa Montero ka ni Sakay. Mamasig pinamay, bars diya, kay di ka ilang giari, saman pamatunan ta na sa survey. Iisa ang kamot sa niyari ni Rafe. Amo isa uplok. Isa niyari pa rin ako, kaya libre akong tusulbuwa, ngaway utok. Kung makay utok, kung di ka mag-selfie aning Raymer. Sa battle, pero may magsuot og cap para ma-center, pero santos eh, wakakaduwa sa cap center. Bukong ribat kang pariyatang duwang wakaduwa dito. Katawanan. At niya next year, yung duwa na ko sa gupata ka, ikaw pinakauna na akong pakyuhan. Okay, di mo mapildi ang clouds. Bisag unsa pa imong bound. Pero hindi kong magbarog, bisag na ikanta nga, even if the sky is falling down. O di ko na mamadown. Kaya akong tira, bugaat ka sakit, Brad. Ako tira, bugaat ka sakit, Brad. Pero ayaw pag-assume nga ako kang ipangandaman kay ako lang gisulit, imong gibayad. Di ko bariyanin mo eh. Imong style, ay, di ko bariyanin mo. Panablaya kay style. Murag napas mo nga mamals. Timan ikaw mo inong dan last year nga nung bate kayo ang finals. Ha? Time, ikaw na sa itira, magpataka na nasa gyaw-yaw. Ay, kabala ka, mukhang pakpakan, bahalag di may maminaw. Yo, di daw kuno ko kasuong. Bugo na marigundon. Yo. Yo na ay loud sa cloud. Apan dili ka kusog. Kay pinugos ang mga wordplay. Maong dili ka tarog. Bisag dag ko og bawd pa niyang loud. Di ko ani matabunan. Kay murag nag-surfing kaning Cloud9 naara sa akong tiilan. Og ikaw arason kung anong tsunano ang tawag sa gamay nga tsunami. Kay tungod na sa imong height og sa initial kay ikaw kay letter C. Mong di ta ka level ani nga round kay dili ka bansay. Kay low level ka sa 3 nga mura og bonsai. Eh dili ka pure nga hip-hop kay sa imong kamubo tawag nimo kay hip-hop. O di ka ilong diri nga hari bisag makuha pa nimo ang trono kay di ka pwede tawgon nga your highness kay mubo ka kaayo. Maong hapit na unta sa semifinals apan short lang gyud ka bro kay wa ka gitarong pagpatubo imong ginikanan walay ayo. Maong kaning short, laglag mo nagpadulong ko maligo. Kaya ang round sa aning small, kaya ako dilig yun kaigo. Maumbot ngan, o baking soda para ikaw kay motobo. Maong sabog, murag bulkan, ning ako ang pinatubo. Kawatan niyo, Guyab. Oh, legit ni Bay. Maong murag si Hestas. Kay laing ilado na kawatan na pud karon na mamatay. Kay di ni kasaligan. Murag tuhod ni Derek Rose. Bisag pinakahayag pa ni na star sa relasyon dili ni serious. Kay sa sakit, sa kasing-kasing. Oh, ikaw ang cause. Murag si O'Neal de Guzman. Imong I love you virus. Sa grabe ka ka-Cloudy. Imong kabuang kay dili matabunan. Bisag unsa Cloudy. Imong kabuang kay dili matabunan. Eksperto ka sa pagpanaot nga murag mambabarang kay initially mo si halata nga crab mentality. Maong patay si pamitad nga unggoy nga murag si Arambe. Maong gitumban ko niyang cloud. Gihimo na akong stepping stone. Tinton cloud akong gisakyan sa semis padulong. E di ka taga-opo nung dalera kang bildihon. Yang semifinals murag pedestrian. E dalera labangon. Okay, dalirang nabangon, kung pas giatay, yawa ka na niya kay gamit naman imong GI. Ha? O pareha atong itira ni G-Block karon, imo na sang gitira usab. Bugo man pareha lagi mo snap. Niana pa siya kanina ka. Di ka kasuong, kay naay marigundon. O di ko mapauwan og bars karon kay akong ipauwan kay Armageddon. Ngeng kalain, masok ko ulit kay iyang tagiyawat. Inay-inay lang god, madako ang bangag di manggawas imong kaliwat. Ay di ba, iruho imong apelyido ko lungo. Kuha una ko ang ho kay antod karon nagpabilin kang iro. Ha? O usa ka ka-iro, mo kay nakadaog kang Gustav kay gipakaon naka og luto. Pero bilib ko, namoy similarity ra ba? Si Gustav sunod-sunod ang punchline, imo sunod-sunod ra. Pangutana, unsay piling nga daog ka pero murag nabali imong spinal. Napil dira si Gustav kay iya man gibulgar nga si Climax ang supplier nilang si Leo og Skandal. Skandal of showbiz, ano na skandal kay bad?
iyot-iyot na sad. Akong isaan, madila na ako damayon ng mong asawa, kay last na lang bay. Di ba ang manahin yung kasal? Nya, kumusta ang pagmahay? Kay iya na kang patulan tungod patukan. Kay iya na kang patulan tungod kwartahan, pero ang sulod sa iyang dughan, 7.2 na nilistraks, gusto niyang gunitan. Ay di kayo tsuraan. Kaya di kayo tsuraan mo na kaguhaw nga kamil sa bukid. Magambak-ambak, pag para makapunchline, kinsa kalito lapid. Gifted. Ha? Talented pero gifted. Love ka ni Lord. Kung si tuwing na kalibutan, ikaw na Jurassic World. O nakakalaing kalibutan sa pagtira, makabadshot mo, naglogo sa tindahan nga, way utang karon ugma ra. O ugma, di na makagawa sa inyong balay, tungod sa kaulaw. Ay, nalagapil-apil di katawa ko, halata, masang hilaw. O, basig mo na sige ako pakatawa mabaw. Sige, hatagan ka, seryoso nga murag free taste. Ikaw unang makatilaw. O ikaw, ni duwa ka largo sa Rapulo. Ay ikaw, sa plaza ka kasuway. Kanin sa Rapulo, largo ka gidawat. Pero ang pagdao, para magsuko sa Iloilo, ang pagdaog, anong wala, ni mo nabuhat. Ako, sa plaza ako sa una paduwaon. Di ba mo sabay beat, way kanta, o perme kung niya sumugod. Pero ang inyong gisaway sa una ug karon usa nas nagpaangat sa atong division. Ha? Taga Bacolod ug Iloilo, akong gipaulin critical ka og galingong gisugal Rapulo ingon ana ta mo ka mahal. Ha? Yeah. Mong giling animal, gilumsan ti ka sa lawom aron mugahi. Murag gisulod sa Ice Cube ug sa mga hurado nga mulaban ani sige pakawawin na sa inyong kaugalingon sa YouTube. Rapolo! Laglag para 4 quarters! Third battle of the night! Rizzanos versus Cloud9, papangat o balik! Solid nga battle. Shout out na ni Cloud9, giga pa ni battle sa 1 minutes last week. Judges decision 5-0! Rizzanos! Yo, shout out sa mga asawa na nalab you. Judges. Although parihan tagay mas confident si Rizzanos bubuhay sa tagan siya kita pero prak pareho boto na oras 3 rounds Rizzanos yaw kayo at shout out kay Cloud9 pero drink mo na events para kay Rizzanos overall na siya kay consistent si Rizzanos pero trap si pang Cloud9 gani ko you're out with yung Ares Mandawi Kurpo 2020 614 grabe Renz may grabe yung pangandam grabe siya ron na-away feeling as yung siya mo yun so shoutout ka po Cloud9 giga po 1 minutes at least grabe ka po performance sa system